Ning unang adlaw sa tuig, manag-agaw patay human magdinunggabay tungod sa grabing kahubog sa pagsugat sa bagong tuig sa barangay Lower Awihaw sa Toledo City. Ang report ni Femari Dumabo. Ang lingaw unta nga pagsugat nila sa bagong tuig, napuno na hinuon sa pagbangutan. Human mamatay sa tambalanan ang manag-agaw nga sila si Catalino, 50 anyos, o Galberto, 45 anyos, tungod sa mga sama dinunggaban. Sa investigasyon, nasayra ni Police Lieutenant Colonel Wilfredo Alarcon Jr., hepe sa Toledo City Police Station. Subay sa gisaysay sa mga kabanay sa manag-agaw nga nagkalalis ang duha. Misangko kini sa pagkuha ni Catalino og kutsilyo apan nailog kini ni Alberto nga mihatod sa pagdunggab kang Catalino. Naigo ang liog ni ini. Sa dihang nakitaan kini sa magwang ni Catalino nga si Andres, 59 anyos, giilog niya ang kutsilyo gikan kang Alberto o gigamit nini pagdunggab kang Alberto nga naigo siyang tuong ilok. Nahitabo ang krimen pasado alas 2 ganihang kadlawon. Mitahan si Andres sa mga barangay tanod ug sa kapulisan. Ito nag-inom, dahil heated argument, mga tagahapon nilang kuan, pero first cousins na sila. Dayon pagkahuman mga alas 2 na kapin sa kadlawon, nag-away-away, murag nagbikil na, nag-aangtod nga, nag-away na gyud sila. Naikonsili si victim 1, pag-away nila, idunggab niya si kaning iyang cousin. Si victim 2, pagdunggab niya kay dako man ni si victim 2, nailog niya ang kuan kutsilyo. Okay. Pag ilog niya ang kutsilyo, gisakyan niya, gidunggab niya. Nakakita man ni si suspect, kay brother man niya nang nadunggaban, kasin po niya nang nanunggab. Simon kita siya. Ikuha niya ang kutsilyo. Kasong homicide ang ipasaka bato kang Andres. Samtang usaw-usab ang samdan sa barangay Tangke, Talisay City sa pagpanunggab nga nahitabo pasado alas 3 ganihang kadlawon. Mato ni Police Lieutenant Colonel Epriam Paguyod, hepe sa Talisay City Police, nga ang tambalanan na ang nagpahibaw kanila. Gingong misuway og uwang ang biktima sa away atol sa pagsugat sa bagong tuig. Initial na investigation ng tropa, nag-umaawat lang daw itong biktima sa may alteration ba, may nag-away. And then yun yung pagbuntungan ng suspect. Yung suspect ina-identify pa natin. Dugang ni Paguyod nga naa hinuon sa luwas nga kahimtang ang biktima. Uban ni Marlon Melgazo ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.